Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa atong talahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Khumuwadidi ug sa kahugpungan sa tibuok kaparian dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis, kini nausab si Reverend Father Eman Pudyutan ang magahatod kaninyo sa atong mga pagpamalandong karong adlaw. Mga igsoon ko diyan ni Kristo, adlaw karon nga Sabado, Mayo 10 sa tuig 2025 ug anaa na kita sa ikatulo nga semana sulod sa panahon sa Pasko sa pagkabanhaw. Ug niining adlaw mga igsoon sukat kagahapon, Mayo 9, dako kayo ang atong kalipay. Manium gaudium gini siya, great joy. Sanglit kaghapong adlaw sa may alauna kapin sa kadlawon sa oras sa Pilipinas ug alas 6 kapin sa hapon didto sa oras sa Roma. Ang ato ang mga kardinales nakapili naman og bag-o nga Santo Papa. Nga mao si Papa Leo XIV. Siya ang ika-267th Pope sa history sa atuang simbahan. Usbon ako, ika-267 siya nga Santo Papa sa history, sa istorya, sa kasaysayan sa atuang simbahan. Murag dako gid natong kalipay nga kagahapong adlaw nakapili na gyud og bag-ong Santo Papa ang atuang mga pinalangga nga mga kardinalis. Pasalamat ta sa Ginoo. Magpasalamat ta sa Espiritu Santo. Kay kini siya usaman katimaan sama sa kuang giingon sa kuang misa kagahapon dinhi sa parokya ni Señor San Vicente Ferrer dinhi sa lungsod sa Bonifacio. Kini usaman katimaan nga ang Dios dili gayud siya moabandonar sa iyaang simbahan. Kay sa pagkawala, sa pagkamatay ni Papa Francisco, siya ning padala og lain nga Santo Papa pinagi sa pagpili sa mga kardinalis nga mao si Papa Leo XIV. Sayod ko nga kamong tanan usab ana sa dakong kalipay sa pagkahibalo sa dako kaayo nga balita nga puno sa kalipay kagahapong adlaw. Gani daghan kay tag makita sa social media nga nag-share og Habemus Papam, bot pasabot Latin nga pinulungan nga nagpasabot we have a Pope na anatay Santo Papa. Nya trending kay ni siya nga post sa social media nga nag-congratulate o nagpadayag po sila dakong kalipay nga ana-anatay Santo Papa. Pero ako ang hangyo kaninyo nga labaw niining ato ang pag-share sa mga posts, sa mga news may tungod sa Santo Papa. Ang uban nag-share usab sa iyang kinabuhi nga siya si Robert Francis Cardinal Prevost nga usa ka Amerikano kay tungod kay natawo man siya didto sa Chicago sa Illinois sa United States of America, pero dugay siya nga nahimo nga missionary didto sa Peru. Gani nahimo man siyang obispo sa usa ka gamay nga kaning diocese or didto sa Peru. Gamay nga lokal nga simbahan didto sa Peru. Nahimo siya nga obispo ug dugay pud siya nga nahimo nga missionary didto sa Peru. Member man siya sa OSA or the Order of Saint Augustine. Unya, dakan kaya ang nag-share ni ini. Pero ako ang hangyo nga more than this, sharing sa mga life ni Papa Leo XIV, sharing sa news nga natay Santo Papa, pero ako mukhang gihangyo tanan nga ato siyang iampo. Atong iampo ang iyang Petrine Ministry, isip sa Santo Papa, ato siyang iampo. Kay usab, nanginhanglan siya sa atuang pag-ampo. Busa, again, sa great joy kayo sa Katolikong simbahan nga ana-anatay bag-ong Santo Papa, si Papa Leo XIV, ika-267 nga Santo Papa, ato siyang iampo. Ug nining adlaw nga Sabado usab di ay gamay nga pahibalo nga karong adlaw usab ana ay mahitabo nga installation sa mga bag-ong kora paroko. Una, karong buntaga sa may alas 9 sa buntag, mahitabo ang pag-instalar kang Reverend Father Nestor Duhilag isip bag-ong kora paroko
sa Holy Child Parish diha sa lungsod sa Clarin. Ang mangulo ang tuang halangdon nga arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Khumuad Didi. Unya, sa may alas 4 usab sa hapon, karong adlaw gihapon, mahitabo ang installation usab sa bag-ong kuraparoko sa parokya sa Birhen sa Kaluoy diha sa barangay Pangabuan, Dakbayan sa Tangub. Ang bag-ong kuraparoko mao si Reverend Father Alejandro Loloy Balbuena. Ang mangulo ang atwa gihapon nga halangdon nga arsobispo. Busa niining duha ka installation sa mga bag-ong kuraparoko karong adlaw si Father Nestor Duhilag isip bag-ong kuraparoko sa parokya sa Balaang Bata sa lungsod sa Clarin ug si Reverend Father Alejandro Loloy Balbuena isip bag-ong kuraparoko sa Birhen sa Kaluoy Parish, Barangay Pangabuan, Dakbayan sa Tanggob. Ato sila usab nga iampo nga silang pagsugod o sa ilang pagka-instalar nga mga bag-ong kuraparoko sa nahisgutan nga parokya. Sila unta mamahimo nga kanang mga magbalantay sa pagtuo, mga magbalantay nga anaay kasing-kasing susama sa maayong magbalantay nga mao si Kristo. Shepherds after the heart of the good shepherd nga mao si Hesukristo. Ato silang iampo mga igsuon ko diha ni Kristo. Ug nining adlaw usab nga Sabado, Mayo 10, 2025, anaa na kita sa Antibesperas sa adlaw sa eleksyon. Karong adlaw Antibesperas, ugma maong Vesperas, ug sa Lunes na gyud, Mayo 12, 2025, mao ang adlaw sa eleksyon. Busa nining mga adlaw, magampo usab kita. Nga kita usab lamdagan sa Espiritu Santo. Magampo usab kita nga sa atong pagbutar karong adlaw nga Lunes, Mayo 12, 2025, kini unta mahimong akto sa pagampo. Nga diin adisir kita mubutar, magampo kita. Unya iniguman usab nato og butar, magampo usab kita. Mangayo kita sa lamdag sa Espiritu Santo nga kita unta makadiscern kung kinsa gayud ang mudala, kung kinsa gayud ato ang hatagan sa gahom nga maoy mudala sa renda sa panggamhanan aron kini siya nga eleksyon usagid kayud ka lakang upang hitabo nga atong giapil ang Ginoo. Sangli kita magampo man. Busa akong gihangyo ang tanan nga padayon tas pagampo. Atong iampo kitang atong mga kaugalingon aron makabutar kita og maayo. Ato usab iampo nga unta dinhi sa probinsya sa Misamis Occidental o sa tibok nasod sa Pilipinas, wala untay mga dili maayo nga mahitabo. Wala untay mga disgrasya nga mahitabo. Wala untay gubot nga mahitabo. Hinaot unta nga sa adlaw nga Lunes, adlaw sa eleksyon, kining adlaw gayud sa kalinaw nga malinawon nga mupadayag ang tanan sa ilang kagawasan, nga malinawon nga ang tanan mubotar sa kandidato nga ilaang gituuhan nga maoy magdala sa renda sa panggamhanan ngadto sa kalambuan sa kinabuhi. Busa magampo kita alang ining maong kalinaw. Kalinaw sa adlaw nga Lunes, adlaw sa eleksyon. Ug ato usab iampo ang mga gustong magpapili isip mga lideres nga unta mudawat sila nga bukas ang kasing-kasing nga mudawat sa unsay resulta sa mao nga eleksyon. Nga dili unta sila usab mogamit og puwersa aron lang makadaog, nga dili unta sila manglimbong. At usab iampo kini bitawng ato ang mga nag-operate, nag-serve ba sa election, kini ato ang mga maestra nga nag-serve sa election nga hinaut unta safe ra pud ang ilang kinabuhi. Kay usama sa mga peligro, ako nakasinati magyud ko ana tungod kay ang ako ang mama maestra man ako mama sa una. Hangtod karon maestra siya. Unya sa una tig-serve siya sa election. Unya nakasinati pud siya nga kanang ana ay kagubot ba. Unya peligro man na kayo mga igsoon ko ni Kristo. Kay sila man na ang mag-process, sila man na ang mo-assist sa mga mubutar, nya sila man na ang kanabitawng mo-operate sa machine. Unya nakasinati man si mama nga kanang giisug-isugan ba
Piligro kayo. Siguro ang uban pod nga mga nag-serve sa eleksyon, posible pod nga gihulga ang ilang kinabuhi. Munang ato pod silang iyampo nga hapsay, nga walay bay daotan mahitabo sila. Munang ato hangyoon usab kini nga mga men in uniform, especially ang ato ang mga kapulisan nga sir hinaut unta nga inyo ang i-secure ang safety sa venue, sa precinct, kung asa mahitabo sa mga presinto, kung asa mahitabo ang kaning pagbutar, nga wala pud untay dapig-dapigan. Nga i-secure gid ang safety sa tanan. Inubanan usab sa mga barangay tanod nato nga hinaut unta nga sila usab mubantay sa alang sa kalinaw nga kana bitawng dili mo dapig-dapig pud sa uban nga bantayan gid alang ang kalinaw aron hapsay ang ato ang mga buhaton karong adlaw nga Lunes nga mao ang pagpili nato sa ato ang mga bag-o nga ato ang tugyanan sa renda sa panggamhanan. Nga igsoon ko rin ni Kristo, din kita sa atong ebanghelyo karong adlaw. Atong ebanghelyo atong pagkakutluon sumala sa ebanghelyo ni San Juan. Mayon ikaw o Ginoo. Daghan sa iyang mga tinun-an nakadungog niini og miingon. Lisod kaayong dawaton kining pagtulun-ana kinsabay makasabot niini. Bisag walay nagsulti kaniya, nahibalo sa Jesus nga nagbagulbol ang iyang mga tinun-an bahin niini. Busa giingnan niya sila, nakapabugnaw ba kini sa inyong pagtuo kanako? Pananglit makita ninyo ang anak sa tawo nga mukaya balik sa iyang gigikanan. Mabugnaw balang gihapon kamo. Ang naghatag og kinabuhi mao ang espiritu. Dili kini mahimo sa tawo. Ang mga pulong nga akong gisulti kaninyo espiritu kinabuhi. Apan pipila kaninyo wala mo tuo. Naibalo sa Jesus sukad pa sa sinugdan kinsa dili mo tuo ug kinsay magbudhi kaniya. Ug midugang siya sa pag-ingon, mao man gani nga gisultihan ko kamo nga walay makaari kanako gawas kung itugot kini sa amahan. Tungod niini daghan sa iyang mga tinun-an mibiya ug wala na gayud mukuyog kaniya. Busa miingon sa Jesus sa napulog duha ka tinun-an, ug kamo mubiya ba usab kamo kanako? Si Simon Pedro mitubag kaniya, Ginoo, kinsa may among kapaingnan? Anaa kanimo ang mga pulong nga naghatag og kinabuhing walay katapusan. Nagatuo kami ug nasayod nga ikaw mao ang balaan sa Dios. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ngigsuon ang atong ebanghelyo atong gikutlo sumala sa ebanghelyo ni San Juan kapitulo 6 versikulo 60 hangtod sa 69 nga mao kini ang katapusang bahin sa kapitulo 6 sa ebanghelyo ni San Juan. Gadin karong semana atong nadungog nga ang mga ebanghelyo di Santos nga misa kinutlo sumala sa ebanghelyo ni San Juan. Kapitulo 6 nga nakisgot usbon nako nga nakisgot sa pan sa kinabuhi. Nga gihagit ni Jesus ang tanan nga mudawat nining pan sa kinabuhi kay sila lamang nga mukao nining pan makabaton sa kinabuhing dayon. Apan alang sa atong pagkumalandong mga igsoon ko din ni Kristo. Karong adlaw nga Sabado, Mayo 10, 2025. Nindot kaayo ang kanibang gisulti dinhi ni Jesus. Ingon si Jesus dinhi nga ang naghatag og kinabuhi mao ang espiritu. Haom kayo sa nahitabo kanato sa atong lokal nga simbahan o usab sa tuang Universal Church isip usa ka hiniusang simbahan ubos sa pagdumala sa Santo Papa. Nindot kayo tungod kay karon no na-elect naman na nanday bag-o nga Santo Papa si Papa Leo XIV. Unya nahimo siyang kardinal, bag-o lang gid siya nahimong kardinal 2023. Unya na-elevate siya sa ranggo nga Cardinal Bishop karong tuiga lang 2025. Unya daghan kayo ato mabasa diya sa social media, especially kaning post sa inquirer.net no nga matud pa dito sa post nga miingon nga daghan daw kayong sa pagka-elect ni Papa Leo, daghan kunong mga netizens nga na-disappoint tungod kay wala ko napili si Cardinal Tagle. Usbo na to mga igsuon. Subo kayo nga makabasa bitaw ani nga post diya sa Facebook, especially gikan sa inquirer.net nga
Kanabang daghan kuno ang na-disappoint nga mga netizens, nagpadayag silang disappointment tungod kay ang napili kuno nga Santo Papa si Papa Leo, si Robert Francis Cardinal Prevost instead nga si Cardinal Tagle. Tungod siguro kay ang ila ang gisportaan, ang ilang manok si Cardinal Tagle, unya kay wala man siya napili. Ang napili kay si Robert Francis Cardinal Prevost man, nga ang iyang ngalan nga iyang gipili isip Santo Papa Leo XIV. Nya daghan kuno ang na-disappoint nga mga netizens. Kaigsoon ko din ni Kristo. Sakto ginang giingon diha sa ato ang ebanghelyo karon nga ang naghatag og kinabuhi mao ang Espiritu. Tungod kay lahi ang pamaagi sa Espiritu Santo sa pamaagi sa tawo. Ang gipili si Papa Leo, ang gipili sa Espiritu Santo si Papa Leo, si Robert Francis Cardinal Prevost ug dili si Cardinal Tagle. Muna hinatod dili ta ma-disappoint tungod kay mao man ni ang lihok sa Espiritu Santo ang pag-elect sa bag-ong Santo Papa, dili man siya pareha sa election nga mahitabo diya sa gobyerno nga base kung kinsa ang popular, kinsa ang daghang kwarta, kinsa ang daghang supporters, kinsa ang daghan og mga tawo, kinsa naay mga makinarya, kinsay daghang kwarta nga mapadagan aron nga paliton ang mga boto. Dili man ni ngana ang pamaagi sa pag-elect og bag-ong Santo Papa. Kaya pag-elect sa bag-ong Santo Papa, usa man siya ka prayerful o kanang bitong prayerful nga action o usa-usab siya ka discernment. Tungod kay ila man gi-discern kinsa ang gipili sa Espiritu Santo among sa mga cardinal electors. O ang gipili sa Espiritu Santo mao si Robert Francis Cardinal Prevost nga ang iyang gibutang nga ngalan sa iyang kagalingon isip Santo Papa Leo XIV. Busa mga igsuon, dili angay kanibang post nga na-disappoint, dili gid angay nga ma-disappoint nga naman. Mao man ay lihok sa Espiritu Santo. Balik tas karang testamento. Sa dihang gipili ang musunod nga hari nga mahimong successor ni Saul. Di ba? Naman to'y anak si Isay. Unya, 7 kabuk anak ni Isay. Unya, pagkakita ni Samuel, kay siya man ang mudihog sa bagong hari, pagkakita niya sa ubang mga anak ni Isay, kay si David, kay digto pa man siya sa kanibitawng rebanyo, or digto sa, kay nagpastol man siya sa mga karnero. Unya, pagkakita ni Samuel sa mga anak ni Isay, una niyang nakita na kamagulangan, ingon siya, mao na gini, ang kanibitaw ang gipili sa Ginoo kay saktong barog. Pero unsa giingon, dili kana ang gipili sa Dios, kay ang Dios wala naglantaw sa appearance. Ang Dios wala nagbase sa popularity. Ang Dios wala nagbase kinsa ang angayan sa matas kalibutan. Because God looks at the heart. Og mao kini ang pamaagi sa Espiritu Santo. Kaya ang gipili si Robert Francis Cardinal Prevost isip Papa Leo XIV tungod kay ang Dios naglantaw sa iyang kasing-kasing nga mao siya ang Santo Papa nga gikinahanglan sa atuang simbahan. O ang Espiritu Santo dili gayud masayop. Mao na nga dako atong kalipay unta ug dili unta ta ma-disappoint. Kining post nga ma-disappoint ba pagkawagi katayo kalibutanon na kay no tawhanon na gid kaayo. Well, dili po mao po na ang ilang pamaagi pero hinaut unta nga dili unta na siya ingana kay dili man siya mao. Kay matud pa sa ebanghelyo, ang Espiritu ang naghatag og kinabuhi mao ang Espiritu. Ang nagpili sa Santo Papa mao ang Espiritu Santo. Ang naglamdag sa mga kardinales mao ang Espiritu Santo. Ug ang mugiya sa Santo Papa nga modala siya sa timon sa simbahan mao pod ang Espiritu Santo. Busa mga igsuon, usbon ako ang pamaagi sa Dios lahi sa pamaagi sa tawo. Ug hinaut unta nga sa umabot eleksyon, ang pamaagi natong mga tawo maupod unta ang pamaagi sa Dios. Mulantaw dili ta mulantaw sa appearance, sa dungog, sa gahom, sa fame, sa kanibitawng sa mga mga kandidato. Mulantaw unta ta silang kasing-kasing og silang mga performance kung ato nakita nga maayo gid kayo ilang gibuhat, ato silang butuhan. Ug ato makita nga anaa sila determination nga moalagad sa tanan, ato pod silang butuhan. Kay mao man ni
ang pamaagi sa Ginoo. Ang pamaagi sa Dios lahi sa pamaagi sa tawo. Tungod kay ang pamaagi sa tawo nagbase kinsay dato, kinsay sikat, kinsay anaay dungog, kinsay anaay daghan nga mga supporters. Pero ang pamaagi sa Dios, kinsa ang daghan or kinsa ang daghan og enerhiya nga moalagad, kinsa ang anaay lawom nga commitment sa pagpangalagad. Kay mauman kana ang gipili sa Ginoo. Mao kana ang pamaagi sa Espiritu Santo. Ikaduhang punto mga igsoon, alang itong pagpumalandong karon. Kini bang giingon din ni Pedro, Ginoo, kinsa may among kapaingnan, anaa kanimo ang mga pulong nga naghatag og kinabuhing walay katapusan. Nagatuo kami ug nasayod nga ikaw mao ang balaan sa Dios. Nindot kini mga igsoon ko ni Kristo. Sanglit sa ebanghelyo, daghan manggod ang mga tinun-an nga ning biya kang Hesus kay wala man sila makasabot ug dili sila makadawat sa pagtulun-an, kinahanglan sila mokaon sa unod ug moinom sa dugo ni Hesus aron sila makabaton sa kinabuhing dayon. Ug gumikan ning lisod kayo nga pagtulun-an, daghan ang ning biya. Daghan ang namiya kang Hesus. Daghan ang wala naming sunod kaniya. Apan nangutana si Hesus ngadto kang Pedro ug sa iyang mga tinunan, ug kamo mubiya ba usab kamo kanako? Si Pedro maingon, dili kami mubiya kanimo Ginoo. Kay naaman nimo ang pulong nga maghatag sa kinabuhi ug nagatuog nagasali kami nga ikaw man ang balaan sa Dios. Nindot kini sa mga igsoon, sanglit kita sa atong pagtuo dili man ganato masabtan totally ang tanan. We cannot comprehend exhaustively the entirety sa content sa atoang pagtuo, sa content sa divine revelation. Naay mga panahon nga maglibog kita sa mga pagtulunan sa simbahan. Naay mga panahon nga dili ta kasabot sa pamaagi sa simbahan. Naay mga pagtulunan o mga panghitabo sa simbahan nga makaingon ta nga dili unta ni mao. Ug naay mga content sa pagtuo nga lisod kayo sabton. Pero dili ni sa igong rason aron atong biyaan ang simbahan. Nganuman, kay ang atong gituuhan mao man si Kristo. O kining mga content sa pagtuo ato kining masabtan dili sa ato ang gustong masabtan o dili sa not according sa ato ang panahon apan according gayud sa panahon sa Dios. Mao nang dili ta angay nga mobiya sa simbahan. Kini alang sa tanan nga naminaw karon nga anay mga kalibog diya silang pagtuo, nga naay mga pangutana silang pagtuo. Dili unta ta mobiya sa simbahan. Kay nga atong gituuhan si Kristo. O kining content sa pagtuo ato man kining masabtan pero dili ang entirety. Nganuman kay finite beings man ta. Diya sa philosophy, finite beings man ta. Unya we can only understand according to our own capacity. Dili, di ba? Diha ato ang sa tupapano kay Agustinian man siya. Unya sa San Agustin ay usa ka istorya kang San Agustin nga gusto ganyang sabton ba ang kanibitang Trinity, kanibitang tulo ka persona sa usa ka Dios. Gustong sabton ni San Agustin. Ug sila naglakaw si San Agustin dito sa baybayon, nakakita siyag bata nga nagkalot og buho. Unang iyang gipangutan ang bata, unsa may nganong nagkalot man kag buho diri? Mingana ang bata nga ay ako nagkalot og buho diri sa baybayon kay gusto na kong ibalhin ang dagat niining buho. Ug giingnan siya ni San Agustin nga imposible mang mahitabo ka ng imong gustong buhaton. Imposible nga imong mabalhin ang tibuok dagat diya sa gamay nga buho nga imo ang gikalot. Ug giingnan siya sa bata nga mausab ka na ang imo ang gibuhat Agustin. Imposible usab nga imong masabtan ang kalapad sa misteryo sa Trinidad. Pinaagi suusulo diya sa imo ang finite nga panghunahuna. Naay mga content sa pagtuo nga dili ginato masabtan. Natay masabtan pero tipik lamang. Pero kini wala nagpasabot nga mobiya ata sa ato ang simbahan. Kung kita wala nakasabot, unsa may angay buhaton? Mao ba ang pagbiya? Dili unsa man. Mangutana, magtuon, mag-research aron nga ato ang masabtan. Kay wala na ganit nato nasabtan, unya mobiya pa kita sa simbahan. Unsaon na lang. Di ba wala nato na solve ang problem? Ako klarohon,
Kung ato ang problema, mao ang mga pagtulunan sa simbahan nga wala nasabtan, so unsa to pag-solve sa problem? Magtuon, mag-research, mangutana about niining content sa pagtuo nga wala nato nasabtan. Kung sa may gibuhat sa uban, biyaan man noon. Wala na ginasabtan, gibiyaan pa jud mo samot nga dili makasabot sa pagtuo sa simbahan. Usbon ako mga igsoon kanay Kristo. Kani nga to mga dili masabtan nga mga pagtulunan sa simbahan, kani wala pa nato nasabtan karon, this shows nga learning is a process. And this shows that it is a mystery nga masabtan nato pero gradually kay mamon kining pamaagi sa Ginoo. And it shows nga dili ta angay nga mobiya sa simbahan. Sama nga miingon si Pedro nga dili niya biyaan ang Ginoo tungod kay si Jesus mao man ang nagdala sa pulong sa kinabuhi. Usa kita dili pud ta angay mobiya sa simbahan. Kung naay wala nasabtan, mangutana, mag-research, magtuon aron kini siya masulbad. Apan kung sa atong pag-research o pagtuon o pagpangutana, wala gyapon nato nasabtan kayo tanan, pagampo ug pasalamat sa Ginoo. Kay dili man nato masabtan gyud ang tanan. Imposible man nga ato ang ibalhin sa ato ang mga finite nga utok ang kalapad sa misteryos Ginoo. Kay kung masabtan nato ang Ginoo, dili na siya Ginoo. Because God remains a mystery. Masabtan pero dili ang kinatibuk-an. Ngigsuon, duha ka punto ang akong gipaambit karon. Una, nga miingon si Kristo, ang maghatag og kinabuhi mao ang espiritu nga nagpakita kanato nga ang pamaagi sa Dios lahi sa pamaagi sa tawo. Busa kining pagka-elect sa tuang Santo Papa karon nga si Papa Leo 14, usa kani siya kalihok sa Espiritu Santo ug alang sa mga na-disappoint. Kung kamo na-disappoint, ang hiniuang panghunahuna sa tawo, dili panghunahuna sa Dios. Ang inyong pamaagi sa tawo ug dili pamaagi sa Dios. Kaya ang pamaagi sa Dios lahi sa pamaagi sa tawo. Ug kini siya naghagit kanato nga ato antang pagpili karong umaabot eleksyon, hinaut unta nga muawat kita sa pamaagi sa Dios ug kita makaawat sa pamaagi sa Dios kung kita magampo, kung kita mo discern, kung kita mangayo sa lamdag sa Espiritu Santo. Ikaduhang punto mga igsoon ni Kristo, nga sa ato ang pagtuo, naagi tayo dili mga masabtan. Naagoy mga content sa pagtuo, nga lisod sabton, pero kini dili siya igong rason, o dili sa pwede mahimong rason, aron atong biyaan ang simbahan. Kay kita nagatuo, nga si Kristo, nga mao'y nagtukod nining maong simbahan, nga mao'y nagpili kang Pedro, isip mao ang primus inter pares among sa mga obispo, nga siya mao ang mahimong leader, o karon ang ika-267 nga sumusunod ni Pedro, si Papa Leo 14, kita nagatuo niini nga ang simbahan nga gitukod ni Kristo ubos sa pagbantay o ubos sa pastoral nga kadebitawong shepherding sa successor ni Pedro. Kita nagatuo nga kini siya mao gid ang simbahan. Kita nga nagatuo kang Kristo. Busa dili ta angay mobiya kung anay mga content sa pagtuo nga dili na tumasabtan. Ang atong buhaton magampo, mangayo sa lamdag sa Espiritu Santo, magtuon, mag-research aron diha sa ato ang pagpaningkamot atong masabtan ang atong dili masabtan. Apan kumabot ang panahon nga dili ginato masabtan ang atong masabtan, kana nagpakita nga ang misteryo sa Dios lapad kaayo ug dili pwedeng isulod sa atuang finite nga mga panghunahuna. Mga igsuon, dili nakukutob sa ako ang pagpamalandong karon. Hinaut unta nga ang pulong sa Ginoo atong paminawon, paningamutan nga puy-an diya sa atong kinabuhi. Kay bulahan kayo ang tawo. Kaya naningkamot nga magpuyo sa mga pulong ni Jesus. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa kansang dahon dili gayud malaya. Unya tiempo sa timbunga siya gayud mohatag og maayong mga bunga. Mga igsuon sa sunod na usab nga higayon nga kita magkatipok, magkatigom nini ato ang radyo sa kahanginan, ang radyo sa simbahan, ang pulpito sa kahanginan, ang DXDD aron sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Again, dako kay atong kalipay nga ana tay Santo Papa, Papa Leo 14, ato siyang iampo. O usab ato usab iampo
ang atuang duha ka mga igsuong kaparian nga install sa ilang mga bag-ong parokya, si Father Nestor Duhilag diya sa parokya sa Holy Child sa lungsod sa Clarin, ug si Father Alejandro Loloy Balbuena diya sa parokya sa Birhen sa Kaluoy diya nga nahimutang sa Barangay Pangabuan, Dakbayan sa Tangub. Ngaigsoon ko ni Kristo, ubos sa pangaliya, sa atong mahal nga inahan, nga gisangpit natong mga misamisnon nga Birhen sa Kuta, ang Dios unta magapanalangin kaninyo kanunay sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Magamping maayong adlaw ug ki Dios les siempre bendiga. Alleluia. Alleluia.